Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Hesus sa yuta dool sa lungsod sa Cesarea Filipo, og didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod, kay kining maong kamatuuran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa, sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pagkahaligi nagsimbolo ni og kalig-on. Si Pedro og si San Pablo tawag sila duha kahaligi sa simbahan nga Katoliko. Ang atong Ebanghelyo nagsulti nga gitukod ni Hesus ang simbahan ibabaw gyud ni San Pedro nga iyang gitawag og bato. Okay, kanang Simon man tato iyang pangalan niya, nahimong Pedro or Petros, rock man na siya or bato. Unya gisaad ni Hesus nga dili gyud mabuntog ang maong simbahan bisan pag ang kamatayon maoy mo atake niini. Ang una natong pagsabot, makaingon kita nga dili mamatay si San Pedro. Pero dili din na mo ipasabot. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Ang kaluwasan nga gihisgutan dinhi makita nato diha sa kinabuhi ni San Pedro og ni San Pablo. Una, wa luwasa sa pagantos. Si San Pedro gipriso, si San Pablo gipriso. Ikaduha, wa sila luwasa sa kamatayon. Si San Pedro gilansang sa krus, si San Pablo giputlan sa liog. Di ana sa atong ikaduha sang pagbasa. Unsa man di ay ang kaluwasan nga ihatag sa simbahan, kaning luwason ta gikan sa kahadlok, sa pagantos og sa kamatayon. Si Pedro gipriso, relax ra siya, natugra, niya gipukaw sa anghel, gipabalik nga to sa templo, nibalik ra pud siya. Si San Pablo gipriso, niya giskidula nagkanus aputlas liog, nisuwat hinoon siya ni Timoteo nga niabot na kuno ang adlaw sa iyang kadaugan, nadlampos na niya ang lumba sa kinabuhi. Murabag kalipay ang
gibati ni San Pablo sa dihang gischedule na siya nga patyon. Hindi ko no, lingi ako no na imong tupad na malipay kag schedulean kag patyon. Lipay mo. Di man gani mo malipay taktakos trabaho. Labaw na yung patyon. Ang ato karong mga leaders atong nasod, ma Marcos man o ma Duterte o ma diri sa mga sa tawagan ng ilang lining nga side. Kumusta ka sila? Ma-national man or ma-local nga leaders. Malipay ka sila paantuson, malipay ka sila og patyon para sa nasod. Murag duda ko, murag dili gyud. Mao na kanindot unta kung makabatuntag mga leaders nga naay kanibang kalig-on sa paghalad sa ilang kaugalingon alang sa kinabag-an nga tao. O mahitabo ra ni kon kita mudawat og mosunod ni Kristo. Mo nang si Jesus ang iyang yung pangutana, kinsa man kuno ko para sa mga tao. Ang mga tao lain-lain lagtubag, pero ang mga apostoles pinanguluhan ni Pedro lig-on kay iyang tubag, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Ambot kita kaila ba katang Hesus no nga anak sa Dios nga buhi. Kay si Hesus ra ba para sa mga Hudiyo karon anak ra tog panday nga gipatay sa cross. Anak og panday gipatay didto sa cross. Ang tubag ni Pedro, anak sa Dios nga buhi. Mga igsoon, kung mauna ni ang atong tubag, ang resulta sad sa mas mga santos, sa mas gidangatan aning atong mga santo sa Pilipinas, San Pedro, San Lorenzo, dili na sadta mahadlok nga mamatay. Di na sadta mahadlok nga magantos. Nahinomdom ko pag ordin ako pagkapari, ang akong kantamisa, pista ni San Pedro o San Pablo. Kaning ni arong atong gisaulog, 21 years ago. Ana. Unsa may akong gibati sa dihang naghimo ko sa akong kantamisa, dito ko nidangop ni Mama Mary, ang Virgen Guadalupe. Ingon ko, mahal nga Birhen, tabangi taon ko nga di ta ko mahadlok magantos og mamatay aning akong gisudlan nga bukasyon sa pagkapari o kining gasas pagkapari ako unta ning mapuy-an hangtod jud ko mamatay. Sa inyong paminaw 21 years naman ko karon, inyong tan-aw nakapuyo ba ko sa akong pagkapari? Secret. Mao na siya. Unsay atong commitment sa kinabuhi, anha ta diha magantos, anha sa ta diha mamatay. Pero ang kaluwasan nga ihatag sa Ginoo nato lig-unon ta niya. Mo nang di ta maghuna-huna nga ug magantos na ta nga wa ta tabangis Ginoo, gitabangan ta pero dili lawas nun. Mo na iampo nato nga magpadayon unta ang kalig-on sa atong mga leaders, labi na sa atong mga Katoliko nga mga leaders nga naa karon sa gobyerno, naas mga dagkong posisyon nga lig-on unta silang muantos o magpakamatay para gyud sa kaayuhan sa tanan. Dili mupaantos labaw sa tanan, dili unta sila mupatay. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong,
mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Amahan ang naghatag kanato sa kaluwasan, pinaagi ni Jesus, ug gipadayon sa mga apostoles. Busa mo ingon kita, Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga si Leo, ang atong Santo Papa, ang manununod ni San Pedro, maghupot sa mga yawi sa gingharian, uban ang kaalam ug ang gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga misyonero sa mga yutang langyaw, makabaton sa kakugi, nga iya ni San Pablo, diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga higugmaon nato ang atong pagtuo, ug magmadasigong mupaambit niini ngadto sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanag-antos tungod sa ilang pagtuo, makakaplag ug kusog diha sa dugo nga giula sa mga apostoles, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, mamahimong angayan sa purong-purong sa pagkamatarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pagampo, among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi sa pangama ni San Pedro ug ni San Pablo imong mga apostoles, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.